Paday nangitag pamaagi ang kadakuan sa Traffic Enforcement Agency uban Tawi kung team aron ma-dispose na kining ubay-ubay nga masakyanan nga pila ka tuig nang na-impound sa ilang buhatan. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Kung volume ang hisgutan, ubay-ubay gyud gihapon ang mga impounded vehicles sa Mandaue City. Halos mapuno kining ground floor sa karaan nga merkado nga mo'y storage area. Gibanabanang kapin sa libo kung diin kadaghanan sa mga sakyanan nga nga-impound mga motorsiklo. Dugay na ang syudad nga nagtinguhang ipasubasta unta ang maong mga sakyanan apan wala pa mapadayon. We're closely coordinating with LTO, unsaon, then ang katong mga owners, katong mga nadakpan o ang mga registered owners, amo ang mga gipanguntak para manguha sila sa ilang kuan kay dako magog posibilidad nga kining mga tawhana nalimot na lang tingali ni or wala nagpakabana tungod tingali sa kanang nagkadako mo ng storage fee. Sa miaging tuig, gilusad ang amnesty program aron makuha sa mga tag-iya sa mas ubos nga presyo. Posible nga karong tuiga, magpuno na sab sila og amnesty period aron mas maengganyo ang mga tao nga mo-claim sa ilang mga sakyanan. Aminado sab ang taga-team sa pagpakisayod sa taga-Commission on Audit sa disposal o public auction sa mga sakyanan. Apan daghan pa ug han-ayon kabahin niini. Although we have legislations naman in place na natay mga enabling ordinance kanang bahin anang sa disposal na natay mga dynamics, parameters unsaon, ang ato lang diri jud is wala na to na prepare tingali nga luna pa ni mga legal issues such as kanang ang kanang ownership dito ana. Kay technically you cannot dispose something which is not yours. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.